Nalampusong na aresto sa kapulisan ang usa ka kawatan og battery sa Davao City. Uban ang pag-recover sa kinawat niini aton sa gilusad nga police response sa pasado alas 2:50 sa kadlaw ning milabing adlaw. Wala na nakaikyas ang suspect kasi alias JR, 23 anyos nga taga Matina, Pangi. Human kini gitabangan og hold sa duha ka batan-ong lalaki nga sila si alias Norhamin, 20 anyos og si alias Miguel, 18 anyos nga pulos taga Matina, Playa. Diyang nasakpan kini sa modos nga pagpangdagit og battery. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, gisaysay sa batanong si Norhamin nga samtang ana sila sa usa ka gasolinahan sa Matina, Playa na matikdan niini ang suspect nga gitanggal ang battery gikan sa sidecar sa iyang uyuan. Dayon hininay og sibat. Gumikan usab sa impormasyon nga adunay mga insidente sa pagpangawat og battery sa ilang lugar. Ilang gisundan ang suspect og dito nila kini gipugngan. Diyang ni aksyon og sibat human gipahibalo nila nga tawagan ang tagiya sa battery. Taliwala sa girason sa suspect nga gisugo lamang kini. Sa tinguha nga makaikyas, giingong gibunlot sa suspect ang dalang improvised nga kutsilyo o gidunggab makatulo si Norhamin igo sa likod og abaga. Apan taliwala sa nahitabong ginukranay na corner gihapon ang suspect og malampusong na aresto sa responding kapulisan og nakuha gikan sa iyang posisyon ang gigamit nga hinagiban og ang gikawat nga battery. Gilayon sab gipahatan og first aid ang nadunggaban kinsa ana hinuon sa luwas nga kahimtang. Paslak na sa prisuhan ang dinakpan og sumala ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuason. Kasong theft og attempted murder ang ipasangat patok niini. Katropa, kaping healthy ug dunay glutatayon ng collagen ang imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropa ang gabalas, XFM News.